Yun eh. Maya. Yung. Tignan nyo guys. Oh. Dapit ta. Gaburam ko makulot. Gaburam. Thank you. What's up guys? For today's video, magpapandaw na tayo ng mga kabuting kalaw. Yun. Pwede na. Kasama natin Canter Joey. Canter Francis. Canter Kevin Pogi. Canter Kulot guys. Canter Brian guys. Ito ta. Uwe na yan. Stay tuned at ito ang Dilugano Hunter. Napausan. Sama pala di kayo ng bata. Ay, yak. Ojo atoy. Tumbagin na. Guys, nangunga sila ng ampalaya. Wild ampalaya. Nagimas pa dito. Sahog natin sa kabuting kalaw. Yan o. Yung gay kulot naman o. Yar na gani vlog tano kamo. Pinay. Boy parya. Kang ano na art na nabinay. Tubi mo, tubi. Tos? Tubi Jojo. Boy parya. Ampalaya. Ni ako. Glagaw ka mo. Alam mula. Okay. Kaya may lagaw ka mo. Naglagaw. Mulam. Nagsanga na nga natabik ko nga. Kaya databik to. Ang unay na pa. Yan guys, may dalawa dito. Yan o. Pwede makita aja ni. Oh. Halo? Yan o, dalawa. Kalaw. Kampit. Kampit, kampit. Upoy. Kapit naman yan eh. Silyot tong. Mo siya. Matatubagit ah. Maging babaon lang. Ito guys. Yan. Hindi natin kukunin yung ugat para tumubo pa. Yung maliit, wag mo nang kunin. Yun o. Pinagpunan. Eh? Ganito guys oh. Tsura nyo. Kalaw. Oh. Apay, sarili ka mo. Sarili. Awang kampi yan. Oh, ang gampi iyo. Dito na yung malaki guys. Kaya kan marami niya babas ko. Ito ni dijelat ka na eh. Oh, pang Friday te atan. Aduh jay. Yes oh. Pakarami. Pero kunin natin Friday. Ayun, oh. Yung malaki. Hey, Oh, papaputuin guys. Sa ako sa gagaysan. Pare. Kamu gamay sumusubo ta. mo tang na po. Supok kanto. Pare na anak kang maggalip. Niri na nangagalip guys. Si kalo mo to. Awan. Stando nga may. Nagmay kita na eh. Pagkita may paryawit po. Oo. Yung. Nagrute. Next. Next. Atasupo ko. Hunter Kevin. Niya pa na. Nagunag mo tayo, nagrabaw mo tayo. Adyo ang pinanggalit yo. May adaji yo. Pagkita mo ito yung parya. Last ko ni smooth ni. Buka. Meron ng kasamang parya. Si parya. Kira mo Oy. ah. Kasama ng ampalaya guys. Napay pa din sa atin eh. Maya. Yung. Tutuitan yan eh. Tignan nyo guys. Oh. Dapit ta. Gaburam ko makulot. Gaburam man. Yun. Di natin kunin yung maliliit guys. Tantangan to. Laki pa yan. Sige na Oy. tapay, Victor.
Uy, si kami mo. Ini si kamu ani. Promise. Ikatong to aja nih. Agital alamun nih. Dahil tanik katong to ata ni. Uy. So guys, oh. Bigyan ko yan. Laki, oh. Sus. Smell ka pa. Kanal dong ada. Smell ka. Apa ya? Layo. Tidak pagustuhan. Oh, ano yung mabati yung bagay ito? Kasi kapasitan. Ang laki, oh. Nah, Kanter Kevin. Oh. Sige, Kahit ganito lang, guys. Malaki na to. Ay, sika ko lo. Lambot na to. nanamum aja daktil lang. Ano isa? Apo, ano ito yung ilang kadalakkalan? Oy. Nabaling ka no pa jiluto nga noodles kay kam takas-tan. Apa ina naman Ito? ito? Nagitan kulot. La. Naguduan. Namigay dyan. Ano isa? Yo. Yun. Kami yan dito. Tungo pa dito. Yun. Yun na, guys. Yung kuha natin, napakarami. Tingin, guys. Yun, oh, may ampalaya na rin. Yun. Ito, guys, iwan na natin to. Tutubo pa yan. Lalaki pa yan. Marami pa, oh. Lalaki pa yan, mga hunter. Aray! Ayun. Nilagyan na ng pansikan ka pansis. Ito kunin natin yan Friday, guys. Tapos ito yung mga anto kunin natin din Friday. Ito. Yan, oh. Oh, napakarami yan. Friday kunin natin, guys. Tingin pa tayo. So guys, hugasan na ni Kander Kulot itong kabuteng kalaw. Yan. Pakayang. Oh. Nahara. Kapitan Nahara. Apa isak pauta ito ko ya? Dua luto. Or basit lang dinagdang lah. Galit ka na sa ayun dito. Kani galit ka pala tani. Yan. Ata. Huwag man eh. Laatin. Tan? Tiyo, kahon. Stel na lang dyan. Tay. Gusto niya. Tapang pansit. Make it pirsa-pirsay. Gikan. Victor. Makadama pa na pang Ito talaga si di malulong tumawang kan eh. Iya po. aja mushroom. Oh. Tubig, guys. Siyempre. Yung nakarodan. Katas na. Sa mga karod. Ada mo daw pala ito. Tapos ulit kami, dalam na pang dingin pang dingin. Tapos sunod dyan yung kabute. Yung kabute, guys. Wow! Kabute yung kalaw. Wow, kalaw.
Oo. Karit ni kamatayan. Aswang. Parang ano na. Yun. Lambo guys. Napakaraming ulam. Marami ng bitchin. Oh, betsin. Yun. Di pareha mau din dun na. Oh. Kamnay. Yun, saluyot guys. Tagalog na tan. Tan ng saluyot. Ah, saluyot lang. Oh. Yan guys, luto na. Yun, ang palaya na ang huli. Last yan na ilalagay. Yung ampalaya. Pakbat? Natin? Dinengdang. Giningda. Pakbat. Yun. Last kasi lalagay to kasi mapait. Yan. Last na lalagay dahil baka pumait guys yung sobra. Oo. Oh, grabe. Sarap niya guys. Wow. Wow, amazing. Isa ko. Magaguggo ko na anak niya. Nagkabasa nga rin, hindi ka bugwat. Kawa? Kaya mo. Kung may tayo mo. Kataya mo na. No, pato. Hoy! Go ka mo. Doji. Suko na. Wow. So, nanginangan. Wow. Ni, bulong ka ba yan? Nakawayang ka. Maya. May peking niya. Wow. Soup number 39. Nagasan ka diabetic ay. Naglalong. Parya. Sakto, maya yun. Ang bago dito eh. Tulos pa yan. Hindi naman ito ko sa'yo. Naglambog. Baka pagbugwa. Hindi ko na ito pa rin. So, tira mo na ito. Kasi ay mag-agatang masutong diyan nga nakadirata. Adobo? So, isuting uong. Sige, masaya ito adobo na yun. Huwag ka upset lang. Hindi ito lamig. Ora, ay ginas tani tatang sinagsag ko, ay dinengdeng na. Nik ka nati palian sa lang. Nik ka nati. Pariatas ay linaw ka nati prito nga. La, ito ka ah. Wala na yan pa. Ito matukan na. Tinulong nga tilapia. Pong. Hindi man kulo. Sila burdi-budong. Kasi mo pagtukan ni Brian. Ano la ubot mo ya? No? Sana kami ng pip. Kaluin. Victor Alwada man tutang. Ay, takan. Water. Oh, nagbara. Ay, ketita. Mapiyos ka no. Kaluboy sa bandaga. Hindi pa sagit na imam na to. Awan. Lamang gyud. Ate mo mga ngamin dati na kanyo ngamin nalalangarod ngamin nung natakkubanti Awan aja. ko. Ajo ong bupasit pa. Natakkubanti sa Sagit ako. na imam to sa awan. Oh, may tayo. Dapat na sakit. Katumbol. Hindi sagit. To? Aan bulong di ko nasagit talaga. Nasagit diyan mo na ito imak kuno. Kinayo ko kasi na ini. Kasi sa na yun. Lugi? Mm. Dari sa karon. Ito dil patak.